Ni katong ilawom sa Torre ba? Dire ko ni agi. Experiment lang gyud ko. Pwede de. Ambot lang kung pag-ian eh. Nani exit dito, boss? Nara, salamat. Gisiminto Dennis. Pasad padong. Mga balay ang mga nasunog siguro ni bago na sa baguhan na po nila pertin. Kato lagi sa bridge lagi kilid sa una kay on man ni pagian agi ra ta. Agi. Tamat. Dire lagi lusot katong akong gipicturan last. SR sa kilid sa SMC side ni mo gawas. Pwede din. Sa una, pwede ka maagi dire pa dong ilawom. Ilam ning giblakkan dito nahan eh. Ilang gi-access ba kay daghan siguro kay musod nga pohon ilaning idam daganan na ni jogging station. Block mo jud eh. Gablihan mo